Kanhi gama sa kahoy nga footbridge sa Zamboanga City kung asa pipila ka mga opisyal sa gobyerno ang nahulog diyang nahugno, sementado na. Maagian na sa mga tao, motorsiklo o bisikleta kining footbridge sa sitio Hongkong, Barangay Rio Hondo sa Zamboanga City, human sementado na kini. Nalakip sa Zamboanga City Roadmap to Recovery kini nga footbridge nga paingon sa mga stilt houses sa mga residenteng apektado kaniadto sa 2013 Zamboanga siege. Nakumpleto na ang Phase 1 samtang gitiwas pa ang Phase 2. Ang proyekto dunay total length nga 776 linear meters ug area nga 1,975 hectares. Proyekto kini sa National Housing Authority nga gipunduhan og 24.9 million pesos. Para sa amin, okay naman ito. Maganda yung yung lugar, ginawa nila sa amin yung mga kalsada. Dati kahoy lang, pero ngayon maganda talaga yung. Siyempre masaya sir kasi hindi na kami nahuhulog. Dati maraming nahulog sa baba. Malaking tulong. Kainumduman nga niadtong April 26, 2018, nahulog ang pipila ka mga opisyal nga naghimo og inspeksyon ni atong higayuna dihang nahugno ang tulay nga gama sa kahoy. Lakip sa mga nahulog sila si Zamboanga City Mayor Benk Limaco, District 1 Congressman Celso Lobregat, Committee on Housing Chairman Albi Benitez ug mga opisyal sa National Housing Authority. Makita paghihapon kilid sa sementong footbridge ang daan nga footbridge nga hinimo sa kahoy kung asa nahulog ang mga opisyal sa gobyerno. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.